Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na, promise. Binabalikan. Di ba mo kubuutan, tigod? Oh, mao ba? Unsa man daay ka? Santa. Oh, happy na magsugod, te. Oh, hala! Hala! Nahaplang Rayna! Sorry. Uwan ako tiyo ah. Hala, kaluoy ni Karen, te. Ay, mauday dangatan kung dili magpuyo. Usaon, nga lupig pa may ikog sticky nga naputol puting luhaga. Di mapuyo, di magwas na plan. Te. Hinaya ng imong tingog, uy. Nangasapa naman ka. Mga fans ba yan na tanan ni Karen? Tingali atakon kanila. Uy, tanan good taon. Tanawa ng uban diha. Tanawa oo na. Nang tawa man gani na. Pinasikrito lang. Ay! Oh, ha? Kadungog ka, Dok. Kadungog ba ka? Oh, hala. Asa man to, dada? Sa klinik, salamat ga, ha? Aperbe. Oh, di ba? O saan na ba daron? Di ba? Makapasok pa ka to siya nga hapit naman magsugod ang parade. Oh, magsugod na! Patay. Wa na muse ang ilang team ni Carlo, te. Saywa! Ha? Murag naagid ron ay. Ha? Shay! Luwas kami, be. Ha? Ay, hoy! Hoy, unsay? Isave me, dali. Uy, hala! Di ko, oy! Go, Inday, go pa! Go, Sheila, go! Go, Sheila, go! Go, Sheila, go! Go, Sheila, go! Nauwaw gyud ko. Karon pag hindi nahitabo, kanagang tao. Tanan nagtanaw pag yun na ako. Dudaman ko pa nga gituyo to ni Carlo. No, wa mo to niya tuyuan, nakakitaman ko. Nagkabangga rin yun, may wa ko makabalance. Unya, nga nang wa ka tayo niya kisakang be, ha? Iya ramang kang gipasagtan? Girl, nadirit sumugod kong kahapla. Siyempre, nakalitan sa to siya. Ayaw lang sagot siya i-accuse dayon. Hala, no? Imo pa yun siyang gidefend, no? Oh, nag-start na ang parade? Hala, nag-start na good. Oh, niya ako? Naman ka dili? Alangan ikaw rehuwaton? Useless na din akong get up. Kada ko na kong gasto ini, di ko ka-apil. Hugwa na to'y music na si Carlo. Ang dili, pwede ka dili ko maapas. Girl, tabangi ko. Mabangon ko. Wait, saday! Naigi-chat si July! Nagsadog pictures! Oh, no! Ngano? O, sige, chat na July. Tanawa ka rin! Oh. No! Ang basurera ilang gipuli na ako! Wawa ani, uy. Ako na may dilip niya sa porma ini. Kauwaw pa ya. Oo, hinuon. Di ba gitut ako muse? Wa man gitut ako ilapot ini. Okay na ka, Shay? Nauwaw ko, uy. Ayaw ko wow. Ako rin way pamulbo sa mga muse. Pero uy, may problema. Kamurag ko'y pinakakulilat og muse din eh. Kulilat good taon. Ako ko'y nipili ni mo. Magawas na lagi ko din eh. Asa naman tong nurse? Hindi pwedeng ilugar itong basurera ang akong pwesto. Bahalag ako kapil sa parade pero ako dapat ang compete para best muse. Ako lang! Unya, girl. Unya, kay naa ka may mga pangus. Nay, imo ganing ilong na pangus. Usawa man na ni mo nga. Nas beauty naman ka.
na pagka-best Muse. Bisan dili ikaw ang ma-best this year. Di masabit, mahitabo nga siya. Oh, unsa naman sa da? Wait. Naasay chat si July. What? Si Sheila ang best Muse? Unsa? No! Why, Karen? Clinic me, no? I hate you, Sheila! I hate you! Yeah! Ang amog yung manok ang nidang! Woo-hoo-hoo! Woo! Inday Sheila! The best ka! Inday Sheila! Woo! Muse of the volleyball red team, please come over. Shit. Bitawag na ka. May we request the team captain to escort their Muse, please? Shit. Tara. Ay! Sos, gwapa! Ay, mabuang ko, gwapa! Murag di balik yung kus pagkabatanon ganina. Nagsige lang yung kong syagit. Nisakit ang murya. Ay, nisakit na gud akong tutudlan. Purtis ang lingawas ako mga tupad. Ganina radyo ko nahibaw nga daga sa negalagot atong Karen. Unya, wag yun na luoy niya pagkahapla niya ganiha. Hala, no? Grabe ha sa kuti. Grabe mo lang. Tinuod lagi. Wag yun ko na makak. Pero, di na ta maghisgot at babayan na, oy. Maghisgotas imong pagka-best Muse. O ni Carlo. Piti, nauwaw ba yung kuti ha? Ngano sa kung ako man say napili, uy, nga man gani ko'y pamulbos. Aw, maunay original beauty. Wa na kinahanglan nga dagang pintal-pintal sa naong. Mao na guwapag yung tinuoray, dili peke. Gawa sa gibitawan ni Carlo, te, uy. Ako man sa gibunlot puli ni Karen. Siyempre, ikaw yung iyang kipili kay nakagusto gud siya ni mo. Uy, Ate Cedes, ikaw ba patuyar ang storya, te, ha? Baka ni makadungog ni mo na. Oh, tinuod bang ko ng akong kisulti ko? Kisa man sa imong nadunggan, ana? Ayo, dili na kinahanglan nga may madunggan ko gwapa. Klaro ras iyang lihok ganina, Huwag ka makabantay nga. Bantay sarado kayo siya nimo. Kuwang na lang kagakson. Wa man tigod. Imo ra gid ang huna-huna, Ate Cedes. Gusto kang ebidensya? Ge, pakitonte ka, pakitonte ka. Na. Nagvideo ka ako, no? Oy, nagvideo ko. Para yun, klaro. Klaro kayo sa mga video nga akong nakita, no? Murang kag... Murang kag dili volleyball player ito ka time. Murang kag basketball player nga guard. Wag gay chance ang uban nga makasabot ba lang kang Sheila. Kay, maayo ka mo gwardya. Mo ba? Unya. Unsa may problema, ana? Aw, good. Ay, salamat din tao na humanas kita ng intrams. Magkapahuway na tas mga practice. Ay, naari problema do, uy. Unsa man? Si Karen. Gano'n man siya? Di na kalakaw? For sure. Lagot na gitog samot ni Sheila. Day. Aksidente gitong pagbangga ninyo ni Karen? Mayo bagay niyang pagkahapla. Luuya lagi tanawon. Sumdo. Aksidente to o imong gituyo? Akong gituyo. Oh. Grabe. Kadakan ko din yung mga mineral water nga basiyo. Tigin makailag basurahan ang mga tao, no? Tiit sa rakyot. Puno na si mga collection. Hi, Karen. Okay na ka? Ingrata. Plastika ka di mo, no? Liwat ka gada ng mga botilyang plastic na imong gipamunit.
Ha? Imo kong patuhoon nga concerned ka nako? Pwe! Oh, Mo ni angay nimo. Tungod kay basura ka. unsa di problema nimo, Karen? Wa mo kay sa nimo. Ikaw akong problema! Ambisyosa ka? Baga kay kagnaw nga may ilog sa kong pwesto? How dare you! How dare you! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!